Human gipahimutang ang mga survivors dinhi sa Sugbo, dali-dayong ni pahigayon og stress debriefing ang barangay Tinago sa mga biktima ni Bagyong Yolanda. Lakip sa mga grabing naapektuhan ng mga bata nga sa menor de edad pa lang, nakasinati na og ingon ani ka grabing kalamidad. So mga higala, ni ako kakaron sa lugar sa DSWD, din gipahigayon ang stress debriefing sa mga apektadong mga bata sa ni Bagyong Yolanda. Makita nato diri ang pipila ka mga drawing sa mga bata. Lakip na ni ining drawing ni Ninyo, ni Dodong Ninyo. Sulti niya, mao kini ang bagyo ug mao kini ang balay nga naguba tungod ni Yolanda. Ganina pag drawing niya kay lakon siya mo ako siyang gipangutan na unsa yang gi-drawing. So mo na yang gitubag bagyo niya nalibaha niya kanilang balay naguba jud kuno ilang balay sa bagyo. Mo yang sulti ganina. Kasi ko yung diri ba? Iyang mama, pura yang mama. Yang mama, yang papa niya. Tulos na ka maigsuon kani sila tulo. Kompleto sila mo yang sulti. Kamusta man ang sitwasyon sa mga bata? O ganina, ang ila yung sitwasyon ganina, naglingko na sila, nagsige na sila og kuan drawing. So amo sad silang gi-interview. Ang usab na hinabi ang 8 anyos nga si May. Natakot. Natakot ka? Dahil nagpaiwan man si mama sa bahay, tapos hindi namin alam kung safe sila doon. Malapit kasi kami sa dagat. Malapit kayo sa dagat? Oo, yung bahay namin. Yung kapatid, yung dalawa kong kapatid. Nasaan sila? Nandun po kami sa isang bahay. Pinalipat kagad mo kami ni mama early bago magbagyo. Sila mama, hindi namin alam kaya nag-pray lang muna kami na sana safe po sila, walang nangyari. May sakit po si Papa, hindi siya nakapunta sa plane, hindi siya natatakot siya na baka may nangyaring masama kay Papa. May sakit kasi nung bagyo, may nakatama sa kanyang ulo. Kaya baka nag-clock na yun dito sa ulo niya. Kaya nauubusan naman yung pagkain doon, kaya hindi namin alam kung saan sila kukuha. Pero yung kasama man nila yung military, kaya yung military baka magbibigay ng pagkain. Matod ni Nanay Emma, inahan ni May, nga nagsilbing prayer warrior ang iyang anak ning panahon sa kalamidad. Ang importante na mo, timos may kanang traumatic mo pwede lagi-agian. Di na gani mo bulag, kaya sige lang hilak, dugay makarecover ang takloban, food. Singin niya og May duha lang sa mga swerteng nakalingkawas ni Super Typhoon Yolanda. Apan daghan pa ang nahabilin sa Leyte ug sa ubang pang apektadong lugar. Mga batang walay tarong ang kahimtang ug mga batang aduna pauntay damgo apan mipanaw na sa laing kalibutan. Bisan pa man, hugot gihapon ang pagtuo sa kadaghanan nga usa lang kini kahagit natong mga Pinoy. Magpadayon kitang mubarog ug maghiusa sa pagsagubang sa masing unsa mang matang sa katawhan. Maris Puyo, Sansar, Pilipinas, Cebu City.